kining Cabral files karon, no, ginabutangan ni og katahap pagduda, o they are painting doubts, no, niini magahigalang nasampit nga file nga matod pa sa usa ka staff kuno no ni Cabral nga gipirsahan daw ni gikuha ni Libiste. Ama ba di ay? Pero unsa man gyud isa sa mga unod ani? Ang unod ani mga higala isa ni kay ginatumbok na gyud may higala ang palasyo ni ini. Una, nganong naay insertion mga igsoon ang Office of the President. Ikaduha, ang kinsa man ang ES. Kinsa man ang ES bay? Inday Sara, no? Klaro na kay na may gala nga executive secretary. Pero gipanghimakak po na may gala ni Bersamin. Naa po na insertion ang Department of Public Works and Highways Secretary nga si Manuel Bunuan nga wa adres Pilipinas karon kay ila may galang gitugutan nga makagawas. Now, niini mga kaigsunan matud pas Malacañang nga padayon gyud kuno mga higala ang ilahang pag-imbestiga, no, kini mga higala pag-appreciate og pagduot mga higala, no, niining nasampit nga investigasyon. Di siguro gani may gala sa Malacañang nga ipadayon ang investigasyon batok kuno may gala sa bisan kinsa nga opisyal sa gobyerno nga lakip na mga membro may gala sa gabinete nga nalambigit sa korupsyon sa 2025 national budget insertion, no, nga kung adunay igong ebidensya mga higala ilagyundutan. Gisulti sumala pa mga higala ni Palace Press Officer Yusik Anticlair Castro, no, nga ang pamahayag mga higala sa Pangulo klaro ba, no? Nga wala mga higalay santuhon o kinahanglan manubag ang angay, manubag aw mao ba? Dugang paniini may gala nga ana-ana kuno sa investigating body sama sa Office of the Ombudsman. Kalyado ra gyapon. O yung Sub Department of Justice samot, no, ang paghikay may gala sa reklamo o mga ebidensya. Dugang pa ni Castro nga si bisan kinsa nga adunay igong ebidensya mahimong musumiter. Niini ngadto sa ICI, napa ba ICI? Direktang mo pasaka og kaso sa Ombudsman o ngadto sa DOJ may gala. Ang pamahayag ni Castro nunot sa pamahayag ni Senador Panfilo Lacson nga adunay 5 ka mga membro sa gabinete nga gingong adunay bilyon ka pesos nga kantidad. Si Lacson ay ningon ana, dil na si Libiste. Nga gitawag niyang allocables sa nasod nung budget, no, karong tuiga, no, katong 2025 kay mo ni napuno sa misteryo. Matod pa ni Lacson may gala nga ang listahan naglakip sa usa ka giila nga inisyal nga ES. Kinsa man ning inisyal nga ES? Basig Inday Sara na pod ang ilang igon ana og kanhi DPWH Secretary Manuel Bunuan mga higala. Kauban si Katropang Arnel Cortez.